Human ang gihimong inspeksyon ug investigasyon nila Independent Commission for Infrastructure Advisor Mayor Benjamin Magalong ug DPWH Secretary Vince Dizon sa Ghost Flood Control Project sa Jose Abad Santos, Davao Occidental. Nabulgar na ang laom nga korupsyon kay ang proyekto nga concrete revetment nga gipunduhan sa DPWH og 96.5 million pesos gideklara na nga kompleto ug fully paid niadtong tuig 2022. Apan nasayran sa inspeksyon nga pipila pa lang di ay kini kasiman ang gisugdan. Dinhi na natingala si Mayor Jason John Joyce sa Jose Abad Santos. Kay ang nakakuha nga kontraktor sa proyekto mao ang St. Timothy Construction Corporation nga iyahas sa mga diskaya nga ginaimbestigahan karon sa Senado. Wala magtuo si Mayor Joyce nga makaabot sa iyang lugar ang kumpanya sa mga diskaya nga matud niya anaa na sa halos tumoy sa mapa sa Pilipinas ang Jose Abad Santos. Tungod sa inspeksyon nila Mayor Magalong ug Secretary Dizon, nakabaton og kaisog si Mayor Joyce nga mibulgar sa daghan pa og ghost og substandard nga proyekto sa ilang lugar hilabi na sa kalsada nga mo'y hinungdan nga dili na mahatagan og pondo alang sa proyekto ang ilang lugar. Sumala ni Mayor Joyce, daghan ang nagsulti kaniya nga magpakahilom na lang basin patyon siya sa mga tao nga naa sa likod sa pagpangawat, pero mibarog ang mayor kay ang iyang katawhan na ang gikawatan og kaugmaon og disenteng pangnabuhi. Aminado si Mayor Joyce sa iyang post sa social media nga dunay hulga sa ilang kinabuhi ug sa iyang pamilya. Busa barugan na lang gyud niya ang sitwasyon alang-alang sa hustisya sa katawhan ug pagbatok sa korupsyon. Daghang netizen ang nakadaig kang Mayor Joyce tungod sa iyang kaisog ug nagpadayag kini og suporta kaniya. Nagtuo kini nga aduna pay paglaom nga kahayag alang sa taga Jose Abad Santos nga mawagtang ang pagpangawat sa panudlanan sa gobyerno.